pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apusuyan. Ikaw, ako bati ngayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang nisubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma bulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Rancho Production Center. Isipin, kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng puno na galing sa binhi. Ang mga dakilang Nasakpian gid si Flas, pakyas siya nga matunang cyanide. Kay ni Sandro og kahoy ang baba ug gikuha ang cyanide. Mihilak si Lourdes sa iyang nasayran bahin kang Flas. Mibiya dayon sila si Sandro, samtang sila si Mary ug Yusuf gibuwag og nahimutangan. Mihilak si Mary nga nagpangwag sa nga ni Yusuf. Mausab si Yusuf, nawagtangan og umoy dihang nabati nga si Rahim di ay nagsugo aron dagkiton si Mary. Nabuta sila si Sandro sa kampo ug dito sa interrogation room gisugdan ni Sandro pagpangutana si Flas. Apan usa ka hagit ang gitubag ni Flas sa nagbalik-balik nga pangutana ni Sandro. Napungot si Sandro ug wa na makapugong siyang kaugalingon. Mibuto ang iyang armas ug misyagit si Flas. Magkari igsuon niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Inog mahimong Major Sandro Santa Cruz. Imposible mo ang tuo kong paa. Apin akong mapatay kag yun ako. Tapaw ka na kayo, Major Sandro Santa Cruz. Kadali ba ni mong namalimot, Flas? Giingnan ta ka. Patyon ta ka sa dili ikaw lagway nga kasakit sa kamatayon. Nga dili ka gid makadawat kung unsa kasakit. Pues! Buhatan na yun! Diyara mo, huwag mangilabot. Dawato na ko kung unsa may dangatan ako, humanani. Butugan ka lang na ako, Flas. Duha mo ka pa ang inutil na Flas. Ang ikatulong mo ang imong abaka. Ang ikaupat ang lain mong abaka.
Anam-anamon tagapagpatay, Flas. Pantay! Well! Usa na! Kaniadto ka pang nahibaw na ko, Flas. Kaniadto ka pang nahibaw nga tilud-on ko yun ang akong isulti. Hatagan ta kag chance. Padapatan ta kag pain reliever. Kamayng pain reliever nga muwagtang sa gibati mong kasakit. Pero kadiyot ra kini aron magkasabot ang duha sa imong itubag sa akong pangutana. Are you willing to cooperate, Flas? Andam ka bang mutabang, Flas? Ngayaw! Mag-cooperate ko. Injection ni pala yung pinilivers, Flas. Gabay lang. Sir Sandro, si Colonel Villegas, diha sa kong cellphone. Balik ko ka, Flas. Taas ang atong istoryahan kung maglangay-langay ka. Pero kung mutugan ka dayon sa kong ipangutana, kadiyot na kaita. Huwag ipasali ko ni mo. Tabangan ka. Injection ni Nas, Flas. Balik yung trigger. Sir. Naibaw ko, sir. Gitawag ka rin nila dihang ilang nakita nga sa bisan unsang paagi buhaton ko gyud nga mutug at si Flas. Right now, Colonel Villegas, wag yung tayo laing lead na magamit gawas lang ni Flas. Mga pangyawa ko, naibaw ko sa akong gibuhat ug nahibaw ko sa akong limit. Thank you sa imong pagsabot ug sa imong tabang na ko, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Bye. Salamat, Trigger. O gayagi mo pagdula ko. Tanaw lang mo kung sa inyo makita. Am I clear here? Yes, sir. Yes, sir. I hope makasugakod ka na, Flas. 1 minute from now, wag ka na'y sakit nga bation sa imong mga samad. Ipakaon ninyo si Yusuf? O niya, si Madre. Inyo sab gipakaon si Madre? Okay. Lisod matultulan ang inyo na himutangan. Pundo lang mo diha. Bantay nga dili sila makalayas. Kung makalayas sila, punggutan ko na kamo sa inyo mga o. Una na ko isunod og patay si Madre og si Yusuf. Dili ko managana, Omar. Bisan ako paigsuon. Mao nga amping mo nga di mo makasa sa ako. Allahu Akbar. Bye. Si Khalid. Wa pa manawag. Ngano ka ha? Hinaot nga wa mo sa baging mga nahuna, Flas. Hinaot nga mo kooperate ka gyud. Siguro kung nga wa na ka mo bati og sakit sa imong mga samad. Ginjeksyonan ka sa diay og mupatangon sa mudugo. Good. Aron makalahutay ka gyud. Pero kung muhupas lang tambal, mubalik og sakit ang imong mga samad. Ug mubalik na sab og bleeding ang imong mga samad. Ug sorry gyud kayo, Flas. Nga dili ka pa mada sa tamlanan hangtod nga itug-an nimo nako ang gusto kong mahibawan. Kinsay nag-recruit nimo?
Kinsa Flash? Kinsay nag-recruit nimo sa Jima? Tabangi ko, Sir Sandro. Ipasalig ko nimo, Flash. Tabangan tayo ka! Tabangan tayo ka, Flash! Di kasabot ka! Major. Kinsa ro cellphone? Kang flash ng cellphone, sir. Kining mitingog. Oh, Ambil trigger. Master to ang nanawag, Flash. ha? Tubaga. Dawatay mo cellphone. Tubaga si Master to nga nanawag nimo. Aron dili mo samot ang imong problema. Tubaga siya as usual nga tono ug sinultihan nga magkasulti mo sa cellphone. Sa latod nga pagkasulti, mura lagway na hitabo. Basig nagsusi siya kung milampos ka na bas pagpatay ni mo nako. Kung mangutana nga napatay na ba ko nimo, ingnaw man na. Napatay na ko nimo. Nahibaw ka na sa may tabo, Flash. Gilink na to sa cell provider network ang imo cellphone. 30 seconds sa pagpaminaw. Once we lock, matrak na to kung diin manukad kining nanawag nimo. Dawata na. Hello. Nailaing naminaw, Khalid. Khalid, Wa. nganong dugay kami tubag? Nganong wa ka man manawag? Pila na ka oras ang milabay. Unsa naman ang resulta, Khalid? Gikan ako dito. Nagdagan ako sa kanan. Gi-silent na ko ang cellphone. Mga dugi ko na katubag. Kumusta naman, Khalid? Patay na si Major Sandro Santa Cruz. Patay na siya. Namakag ka na ako, Khalid. Wa ko mamakak nimo. Ganihan ka ra nga wa mo litok sa ako ngan, Khalid. So, something went wrong. Usa ka na kapaon. Nadakpan kanila, Flash. O gihimo kanila nga paon. Hello? Hello? Wa na siya. Nakasamot siyang nanakpan ako ninyo. Wa siya mo tuong nga napatay ko ikaw, Major. Kinsa katong nanawag nimo, Flash? Major. Kinsa, Flash? Si Rahim. Si Rahim mo'y nag-recruit na ako sa Jibaa. Siya mo'y naghatag na kong dakong kandidat. Siya mo'y nakapatipon na ako sa Jibaa. Kinsa inyong mga kauban? Nag-an kayo, Sir. Nahibaw ka sa tingali nga namatay na si Bin Laden nganing adlaw dito sa Pakistan. Unsa man, doon na mo'y himuong pagpangatake agi panimaw sa iyang kamatayon. Sir. Doon na ba'y pag-atake din sa Cebu? Tubaga ko, Flash. Bisag, pag-alo ako mga saman sa Sandro. Dalihan niyo, Flash! Nakuya pa siya. Kinahanglan nga mabalik na yun ang iyang panimot. Anhan na itong mahibaw gikan ni Flash kung nahimutang ba sa peligro ang Cebu na nahigayon na. Lihok mo! Huwag sahi ang palibot sa kampo. Delikado ang kinabuhi ni Flash. Ipapatay ko siya sa iyang mga kauban.
madilit ang tanan. Wa gyud mahibilin. Allahu Akbar. Kinahanglan madilit nako ang niya sa ako laptop. I-delete nako ang tanan. Wa mo lampos si Khalid. Siya ang nadakpan. Buset! Allahu Akbar. Yes. Lamal. Nadakpan si Khalid. Ikaw na ang mag-coordinate sa ato mga bombers. Kinahanglan imo sila kamanduan nga dili na magpaabot sa alas 6 sa gabi. Kinahanglan pabutho na nila karon dayon ang mga bomba. Kung mutugan si Khalid, at least may makabuto pa. Ako'y manawag sa mall aron i-unleash ang chemical virus. Allahu Akbar. Hapit na madilit ang tanan. Hapit na. Kainit ini sa sud. Saan magkaroong rasa? Si Mary. Si Mary. Huwag ko may bawa ko na hain sa imutang. Mahal nga ala. Tabangi si Mary. Iyaw siya pasagdi. Mary. Mary! Mary! Yusuf! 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 Sir, Sir Sandro, sir. Tugger. Tugger. Naulian na si Flash, sir. Flash. Sir Sandro, unang bumuto ang lapu-lapu sa iti. Padayon, Flash. Namin ako. Tugger. Ako gidya down, sir. Ikaduhang bumuto ang talisay. Ikatulong bumuto ang mandawi. Ikaupat ang pardo. Ikalipang bumuto mao ang tulog adagong simbahan sa Katoliko dinhi sa siyudad sa Cebu. Ug dayon ang San Nicolas. Wow, kabomba ang bubuto karong alas 6 sa gabi. Nakuha na mo, Trigger. Yes, sir. Puno ka mga kaban. Move! Sir. Sir Sandro, kinaaglat karon dayon. Mulihok na mo. Nakasabot si Rahim nga tadakpan ako. Ug siguro kyot, manduan na niya nga pabutohon karon kyot dayon ang mga bomba.
Wanay mapuslan din sa akong bahay. Bubuan ako og gasolina. Nahibaw na sila karong higayon na bahin ako. Pero dili sila makasakop nako. Dili. I want 3 sub-units. Ang Unit 1 mo imuhimo sa first sweep. Unit 2, coordinate sa air tactical. Ang matag unit sa mga area nga tuwang bomba. Dili na angayan nga maghuwat sa akong command. If you got a 20 on a bomb sa inyong mga area, kamo di bahala. Ang labing mayo nga dili lang yun unta makabuto. As you all know, gikinahanglan din ang bomb sniffing dogs. Understand? Good luck, gentlemen. Lieutenant, set up your teams. Major! Trigger. Sir! Nasunog lang kalit ang bahay nila ni Rahim, sir! Musta? My God. Nga ano, sir? Karon pa mabalik sa kong una si Mary na miuba ni Yusuf. Ay, nagkasla si Mary o Yusuf. Kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Makita pagka ni Sandro si Mary, unsay mahitabo nila ni Mary ug Yusuf. Magkari, eksuon, nung tilang uban pang mga sumpay, nining lahi na tong sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algina Makita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akilos Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Malaya sa mundo